Dayon karon nga Gipakusgan sa Davao City Police Office ang ilang pagprotekta sa mga menor de edad sa bisan unsang klase sa pagpangabusu. Busa Gipakusgan ang ilang monitoring sa mga insuguban pang patigayon atol sa nagsingabot nga Valentines Day. Ato di Police Captain Hazel Caballero Tuazon ang tigpamaba sa Dcpo. Mabisan walay Valentines Day, hugot sila nga nagabantay sa mga inn o cottage nga nagadawat sa mga menor de edad nga walay kauban nga legal guardian. At ang paminawan na tipik sa pamayag Police Captain Hazel Caballero Tuazon, Dcpo spokesperson. Papalapit na yung Valentine's Day, sir, no? And ang Davao City Police Office naman, hindi lang tayo nagpo-focus kung paparating yung Valentine's. Always naman nabawal ang mga minor de edad sa mga inns, sa mga sa resorts, may cottage, sir, na walang kasamang legal age or parents nila. Gani gipasabot ni Tuazon nga aduna sa gihimo nga dialogo sa mga business establishments aron mapahinumduman sa balaod. Ilabi na nga makasupak posibleng makasuhan sa Republic Act 7610 kung Republic Act Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act of 1992. Ingon man posibleng nga mabakwian sa ilang business permit.